Nangakumpisa ko sa Diyos na makagagawa mo sa tanan. Huwag ganin yung mga suon na nakarapat sa tugakuyamot. Sa unang-una sa pulong o sa buhat. O sa wala pagbuhat sa kinanglang buhat. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyaw ko kang Santa Maria Magdalena. Sa tanang mga anghel o mga santos. Huwag ganin yung mga suon. Aron ninyo kong yako sa Pinoong Diyos. Kaluyan ang kita sa Diyos na magagawang sa tanan o sa iyon sa ating mga sala. Dadulong kita niya na ito sa kinabuhi tayo. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa kaitaasan.
Ipakita ko sa kabalaan o kahalaton ang akong ngalan nga inyong ipakaulawan. Aron makaila sila nga ako mao ang Ginoo, pinaagi sa akong buhaton kaninyo, diha gayon sa ilang tubangan. Kay kuhaon o tigumon ko kamo, gikan sa nagkalain-laing nasod, kung ganoon ko kamo balik sa inyong lugar. Bubuan ko kamo limpyong tubig, kung malimpyo kamo sa nananinyong kaugawan, lakit sa inyong pagka makikiyos-kiyos. Hatagan ko kamo bagong kasing-kasing, o bagong espiritu, o kuhaon ko ang inyong matin-ang na kasing-kasing, kung ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. Ibutan ko sa sulod ninyo ang akong espiritu, ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gibutan ug mga nagda. At ko na pamapuyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan, ug mahimo na kamong akong katawhan, ug ako mainyo ng Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ibuo ko kaninyo ang malinis na tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Ibuo ko kaninyo ang malinis na tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Usa ka malinis na kasing-kasing, gamaaditi ka na po, Diyos. Ugusang ka makanunayong espiritu, baguha sunod ka na po. Ayaw ako isalikway sa imong atumangan, ug ayaw kuhaan ikan ka na po ang imong balaang espiritu. Ibubuo ko kaninyo ang malinis na tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Ibalik ka na po ang kasadya sa imong kaluwasan, o padayon na dinhi ka na po ang mauyong espiritu. Tuluan ko ang mga malapason sa imong mga tanan, o ang makasasala mabalik kanimo. Ibuo ko kaninyo ang malinis na tubig, o hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Kay dili ikaw may muot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinulo, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, O Diyos, mao ang mahinusulod nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinusulod o mapausanon, O Diyos, dili nimo tamayon. Ibuo ko kaninyo ang malinis na tubig, o hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ika-punong nga bulan sa pagkapdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose. Kakaliwag ni Hari David, Maria ang sa babae. Miadto ang anghel kaniya umingon, paglipay ang Ginoo na uban o
ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalimo pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmaptos ka o manganak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siya inila, ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang ingon sa Dios, maghimo kaniyang hari, sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sama sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang harian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsan kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya anak, apan karon ikaw nung nakabulan ang iyang pagsabak, bisag igulang na siya kaayo, kay walay pili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, mahitabong ta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil doon ikaw, Kristo. Una na kami sa ulo ang pamili sa atong mga kabiling Maria sa iyang titulo, Reyna sa langit ug sa yuta, the Queenship of Mary. Ipaklaro sa simbahan na kining pagka-Reyna sa atong mahal na inahan is a queenship of service, not a queenship of privileges. Siya Reyna na nangalaga, dili Reyna na magpaalaga, sama nga si Kristo ngayong anak atong hari, miyanhi dili aron alagaran o dili aron mangalaga. Nasabtan pag-ayo ni Maria ang iyang papel sa kinabuhi. Gani, diha sa pagpahibalo sa anghel kaniya nga siya mahimong inahan sa anak sa Dios, wala mingon si Maria, kini sandit ako lang inahan sa anak sa Dios, ginahalay inyo pong daikon, ginahalay inyo pong alagaran o serbisyuhan. Wala. Unsa man ang unang makulong nga migawa sa baba ni Maria, o man niya masayri nga siya pipili nga mahimong inahan sa anak sa Dios, ang iyang gingon, sulugon ako sa Dios, matuman unta kanako ang imong gisulti. So diha sa putli ng kasing-kasing na Maria, nasabtan niya iyang papel. Dili siya magpaalagad, kundi magpabilin siya na sulugoon sa Dios o sa iyang katauhan. Ug tuod man sa iyang kinabuhi, ipakita ni Maria na siya tinuod gayon na sulugoon. Sa diya nga sayra niya na ang iyang ikaagaw na si Isabel nagsabak. Nagsabak usab sa kaniya ang iyang gibuhat, miyan ko siya ng Isabel. Dili aron mapadahay, o dili aron matagad sa iyang pamilya. Nga niadtong tumura, mas labing ang minahanglan sa iyang panabang. Matod sa Ebanghelyo, hilom lang siya nga nanalagan. Wala siya magpasikap sa iyang kaulingon. Dili pariya sa uban nato, kusod lang na daikon. Kung dili naara siya sa tuyo, hilom na naging uban, pero nangalaga sa katawan. Ingon anak atong mahal na Biling Maria. Ato sa masabtan na ang putli na kasing-kasing ni Maria, dali makabantay sa panginahanglan sa uban. Dito sa Kana, diini kamo ang unang milagro ng gihimo ni Jesus sa tanang tao nga nitambong sa kasal, kinsa man ang nakabantay sa panginahanglan sa panahon, sa panginahanglan sa bagong kinasal. Si Maria lang ang nakabantay na nakubsa na diay
mahugsa na sila o pino. May soul mauni ang mahitabo sa tao na magpakahilom lang, no? Galit niya pagpakabala sa paghinanglan sa uban. Again, hilom pero nagpabilin niya sa giliran ni Kristo hangtod gani sa tiilan sa krus. Ingon na si Maria, no? May soul sa atong pagpasidungog sa mahal na inahan, ato sa kaangay hutan, kini mga hiyas na naa sa iyang putlik ng kasing-kasing o lating ikinahanglan kini karong panahona. There is this meaningful saying that goes, the world today does not need more successful people. The world rather desperately needs more peacemakers, healers, helpers, restorers, and lovers of all kinds. Ang kalibutan kuno karong panahona wala kang kinahanglan o dugang mga malapusong tao. Ang inyang lagaw ang kinahanglan o dako mao nga ang mga tao nga muli para sa kalinaw. Mga tao na tig-ayo, mga tao na makinabangon kamaong uli o nahigawmaon sa dalang paagi. Mao kini kinahanglan mga tao karon sa atong panahon. In other words, the world today needs people who are like our Blessed Mother, a humble servant of God with a big heart for the poor and the needy. Usa ka makasubok na development karon sa atong katalipan, and of course sa atong banay, sa atong komunidad diri. Perhaps you two are aware of this, no? Kini pagdaghan sa kaso sa naghiko, no? Na ay nagsulti, no? Diyon siya, every case daw of suicide is also a failure of the community to notice and recognize the needs of the persons who are suffering. We hope and we pray for more people, including ourselves, to have a heart, a service, a sensitivity like that of Mary. Kaya dali makabantay sa mga tao na naginahanglan. Disulti pang tao na kasing-kasing karon. Tungod kay matag-usapan nato, busy kaayo sa atong kaulimon. Busy kaayo sa atong gipanghawiran. And this happens even in our own homes, in our own family. We do not take time to really see and know what is happening to each one, because apparently we are so busy attending to our own thing. No, mo ni kakita ko karon. Na kung mao kini ang nakita mo sa atong balay, mao sa kini ang nakita mo sa bagang katawhan sa atong katilipa, sa atong balay, sa atong komunidad. Daghang ang mga tao na mag-antos sa hilom, naglisod na walay nakabantay kanila. Usa ni sa katong rason na daghang karon ang atong mga igsuon mag-suicide, magtubo. Ang paghiko dili usa ka Dios ng buhat, kaya ang Dios dili man magdasi kanato sa pagtubo. Ang paghiko usa ka lihok sa daotang espiritu nga mosulod sa tao o maghulog niya sa pagpatay sa iyang kaulingon o sa pagpasibangan sa Diyos. And that is why they are called suicide victims. Tungod kay ang tao na maghiko, biktima man sa lihok sa daotang espiritu. Biktima, victims. May iso mag-amutan na dili kini may tabo sa atong mga minahal sa kinabuhi ug labaw sa tanan dili mitabo kanato. Usa sa paagi that we can spare and prevent ourselves from this tragedy, mao ang makanunayang pag-ampo. Makanunayang pag-ampo. Doon kita kadunay sa Diyos, ipaduta ang atong pamilya sa Diyos. Kung puno kita sa Diyos, maglisod pagsulod kanato ang daotang espiritu. At the same time, we ask the intercession of our Blessed Mother to help us to
to have a heart like hers nga magpakabanata sa usa-usa aron nga ang atong nagsuon na naglisod atong pakiman uban ang hukuman. Manilo kitang tanan. Ang Diyos nagdapit ka nato ngadto sa kumbira sa kinabuhing tunhay sa langit. Musampi kita sa atong higmamahan alang sa tanan nato mga panginahanglan. Ug mayon kita amahan pamatiya kami. Amahan pamatiya kami. Kaagsimbahan dinhi sa kalibutan. Padayong mulangko ug magkabig og daghan ngadto sa kumbira sa gingharian sa Dios. Pag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatiya kami. Kaang mga alunahan ug ang mga kabus managsamang mutubang sa tawag ngadto sa gingharian. Pag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatiya kami. Kapinaami sa pagbaton ug putli ug mahinusulong mga kasing-kasing. Makaptagan kitang takos, mabusulod sa kumbira, nagiandam sa Diyos, alam na nato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatiya kami. Nadalo nato ang Diyos ng kaluoy, o kaayo, nato sa mga masakiton, o sa mga nanagantos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatiya kami. Nga imo untang isipon nga takos o pabusnanon, alam ka namo, kaang halandon Teofilo kamumon, babayo na ngadto sa altar sa masantos, pag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatiya kami. Nga ang mga nakamatay, nga matuohon, magpuyog dito sa balay sa Ginoo, o magsadya dito sa kumbira, sa kinabuhing tunay, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatiya kami. Langit ng amahan, idapit mo kami aron ang iguban kanimo dito sa imong tingalingan. Sa anong pag-ampo alang sa uban, tabang kami sa pagdala kanila uban kanamo ngadto sa kumbira nga giandam sa imong anak, si Jesucristo among Ginoo. Amen. Panginoon, pagamo kamorong ako, sakripisyo dawato ta sa Dios nga mahal makakagahom sa tanan. Dawato ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Sa among paghandom sa bulahan ng Birhen Maria, naghahalag kami kanimo Ginoo sa among mga gasa, nangamuyog na magtabang ka kanamo ang pagkatapos
pagkatao ni Jesucristo nga mihalad nga nakanimo sa iyang kabalimon, nagasa nga walay uling dito sa krus. Kini among ipangayag pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manasab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos na tunhay o makagagahon sa tanan, angay matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang labi. Ug nga magdahi kami pagapasilungog o pagasamyaw kanimo diha sa Bulahang Maria kanunay Birhen. Kinanamkon siya sa imong utong anak pinaagi sa kahon sa Espiritu Santo o sa walay pagkabanhaw. Walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhin, bibahimukso alang sa kalibutan, sa kahayag na walay pagkabalon, nga mao si Jesucristo ang Ginoo. Ubusa ang kanang mga binuhat sa langit o sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa kabday. Duy usab kami sa kananimo mga anghel diha sa langit, sa ilaw sa iyaw sa imong walay hunong na himaya, diha sa usa ka awit sa pagday sa pagmon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Gaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gid ka o Ginoo ang tuguran sa tanan ka santos, ipadalangin mo Espiritu o Santos ning magasa, aron mahimo kiniyalan kanamo kagawas o kagawad ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, ipasalamat kanimo, bibigas o bihatag ini ngadto sa iyang matinunan o bingon. Dawatan kini ninyo nga tanan ana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, nihatag iningan to siya ng pinunan o bingon. Dawata kini ang pag-inom pamatanan ikaniini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay ang kasabutan, ang dugo may ula alang kininyo, o alang sa tanang mga tao, ang mga salapa pasaylo, buhata kini ang paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandong sa pamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo ang mahaning pang sa kinabuhi ug kami sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan ng mga tubang ug moalagad kanimo. Himuha ang kami nga mga gawad sa lawas ug tuo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang Papa, ni Julito ang Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, palaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay niya sa imong kaluoy, dala silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy ikaming tanan, himuha kaming angyan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ginangawulay sa Dios, uban ni San Jose ang banal, uban sa mga apostoles ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa Katolika. Uban kanila may kamalayan ug kamay kamay himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya kanimo makagagahong amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan ng uog himaya, hantod sa kahaturan. Amen. Gitagluwag kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos na pangamahan, ang usang maglahas kita sa Panginoon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw,
ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga gapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Mga kami kanimo Ginoo, ay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng panahon na anong ginabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo, sa tanang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among Manlobos. Kay mo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo naging sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung hindi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, at kami kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nagluwi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ang pag-iningsod. Espiritu. Kinimang poder sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, mulahan na itapit ka lang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Mag-ampo kita. O Ginoo, human kami makakalawa nanganguyo kami kanimo nga sa pagsaulog namo nga matinahuron sa handumanan sa mahal kami Maria, mahimong ta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini ang ipangayon pinabi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahan kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyong Diyos mga kagagahang sa tanan. Nangamahan ka na ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dalang kalinaw o ni Kristo. Salamat sa Diyos.